Hi guys, maayong adlaw ninyong tanan. Salamat sa Ginoo kay bintahan na sa daghang pamati. Wa na ko niinom og kanang nay daghang tubig. Des ni agi mao lang itunggi. Hangat ko, naglisod ko ginawa kay agang giinom nga tubig. Grabe naghana. Agili mit sa doktor. Dapat agang mahurot usara ka litro sa kadlaw. Nangan sa patong nga tabuha nga nakalimot mga dyan ko. Aghang nainom, sobrang na mag 2 ka litro. Kaya nagabuntag, magtimpla pagatas. Andiya asahay, napay sabaw. Mauto nga na tingala mo panalain magang bati. Mura magdi na masabot. Hanggang tijan, o naka, kung nga sa nga tamam. O nga to din kahimtanga nga sobrang ko tubig delikado kaya basin og malamos sa kasing-kasing malamos sa baga. Salamat kaadto sa Ginoo kay isa pa sa kunggi taga anong ginhawa pinangga kadto ko sa Ginoo kita mang tara pinangga sa Ginoo kay na pa danay mo reklamo umingin ko nga pinangga ko Ginoo kitang tanan pinangga sa Ginoo sa kuno mag lakaw-lakaw kay padong na ba mo December maglikay sa mga katawhan kaya ensa ko makahinagbo na punta na itong tao nga sakit yun kasi matakda na pwede nga na kay kining ang ubo ni kalitran ni murag dito nagikan sa emergency kaya ang katapad nga baji sige gadget og hutoy. Nagmas man nino ko pero gang mas ta ginipis. Sunod magmas ta ko katong nay bagaon katong E95. Mubo ko parang sa nalaman. Di man po ko maka lakaw-lakaw dito sa gawas kay ag panahon. Sige lang gadget og uwan. Diha panis na agi. Ang sana pa yung taon ning langit. Nga sige na gadget uwan. Nauwa na pagkaroon na may gibalita nga na mga bagyo lagi dis lagi bagyong hilin humana nja nanapoy igni hani ba yung mga bagyo ha saliakaw mo pag-ila o ba siguro pato siguro pagbayan ug sa ata pa sa merkado bayan ang muntin lupa nga na mupalit ko og tambaw. Kung kahit tambaw na ho, gamay na laman. Salamat sa Ginoo kay nag-provide po siya og kanang nay para sa ang tambaw. Wa jud ko pasagdi sa Ginoo. Para jud gapon ko og vlog. Si ko ang gali, Doc Williong. Bisan og grabe na dyan ni Wanga ingana. Nagpara jud gali gahapon siya og kanang nay video-video. Doktor na siya nja kaya bawa ko basta ingana nga doktor dato na sila pero ni paradyon gapon og video si Doc Williong andang hara mo kanang badlang na he nga paundangan ako ng vlog lagi nja ugawa ni undangan sayang kaadyo lagi bahala na mo og kanang may sige mo og pamadlang na he basta kay di gahapon ko maundang og vlog kay sayang pud wa na ko'y masweldo kada buwan sa YouTube maadyo na laman na ako'y masweldo makapalit ko sa kinahanglan nga na di ko mangadyo sa hangbana kay gawa na ning undangan ni ang vlog wa na ko'y ang kwarta ka ugalingon kaya wa ba sa ko'y trabaho maadyo na ako'y trabaho nga man di adto ra ba kung limol magsinamok nga jud kwarta uwaw pud ka adto na ingana maadto lamang pud ni naya ang kita kay sa YouTube bisag di ka adto daghan og views makasuldo man kada buwan di nang pud ako pero salamat sa Ginoo kay naay masweldo mao nang di ko muundang adto na ko na jubad nga kay
di ko muundang og vlog lagi kay sayang. Agaban manggali nga wa na monetize. Sige manggali og video. Aw nang paradyon ra gapon ko. Aron na ko'y kwarta. Makahatag pa ko nila sa nagatay. Sumuhon. Sa nga na kay mtang. Muhatag gapon ko nila na nagtatay kada buwan. Kaya wa sila yung mga income. Sa pala tugbagas nga na. Sila isa pa sila ate Ali. Parang sana nawat sila makasundo sa YouTube. Di pwede nga kada buwan. Ako, gracias Diyos. Salamat ka sa Ginoo kay makasundo pa ko kada buwan. Salamat sa Ginoo. Mao nang di ko mundang og vlog. Naray panahon nga maabsent ko vlog kay kanang labadagang kapodyon ko. Para gapon nga absent ko kay ikapoy ko kay labadagang mauto nga sigara ko higda-higda. Wa ko na vlog. Karon kay okay man nagang pamati. Di vlog na padubalik. Maadyo na naman na ko'y paaboton. Kaning pag-vlog, nakatabang po din na. Kay, naman ko'y buhaton. Mag-istorya nga na, mag-edit. Kaysa way buhaton, magsigarag hinagtok. Mas stress na hinoon, kay buhaton, maghinagtok ra. Parehara tong laki nga ang nakatapad sa emergency. Ingan si Zah, daghanap ko na hitabo sa isang kinabuhi. Kapila na ko si Zah stroke. Kaya na lagi ko nung kung sa buhatan sa ilang bahay. Sigara ko sa hinagtok nga na. Makana-hana ko nung siya sa ilang sakit. Nga nung nahitabo ni nga na. Makabasol ko nung siya sa Ginoo usahay. Nga na, nga nung ko nung itagaan ko nung sa sakit nga na. Ingon tong laki. Mga tuwa hapot siya gitambagan. Kaya isa naman gibasol Ginoo. Kaya nga na ko nung grabe na ko nung nahitabo sa ilang kinabuhi. Pamanta ko nung sa gibuhat nga dagatan. Mga tuwa siya giingnan nga kuya. Adyo basula ang Ginoo. Kaya karang nahitabo sa imong kinabuhi, ano na nimo pagsuway, kung imo bang makaya, maunang adyaw gajig basura ang Ginoo. Pag-ampo ko og higot, nga imong makayanan, tanan nga pagsuway nga moabot sa imong kinabuhi. Ingon ko, kaya sa lagi, pisagan sana ko na yung sa isang utok. Niagi na ko na po siya og depresyon, siya. Mauto, nag-istorya, maingon ko nga ampo sa Ginoo kanunay. At sa pagganaan na og daotan, nga na, kaya may stress na karana. Nga na siya. Maunang kanunay, kasi ko napasalamat sa Ginoo. Kay, o ako na dyan pasagdi. Kining tanan, pagsuway rami. Ako, pasalamat ko sa Ginoo, kaya na ako'y kalingawan. Di ka didingan og kanang nay makahana ako sa ang sakit kanong nay na may vlog lagi malingaw na mo ko na mag-istorya ko pero agaban pod maitag napi iban mga marites naapa dani marites nang comment ang vlog des ni Agi ingin siya nga ako kahibaw ko kanin nisulti imong silingan ako kuno buy-buyan hala katawar lamang ko og kanang nay ila kong marites. Kaya ila kong emeritus, dyan ha patulan, katawar ko, ginuunay musilot nila. Kaya nagtataka man sila istorya sa ilang isip kataw. Klaro kaado sa isang comment, ingan siya nga, ako na panahibawan mo. Ingan lagi mong silingan, buy-buyan kuno kong dako. Allah, maaso baga mong silingan kay kahibaw. Kapag isang comment, anang giiris. Bahala na ko ng mga tao nga nang maritis na Ginoo na bahala nila. Ako ra og Ginoo na kahibaw og kinsa ko. Karang mga laing tao, wa na sila kahibaw og unsa gajud ko. Maunang di ko na naapektado. Bahala na og unsa pa ilang ipangingon. Basta kay wa na ko labot kana. Kay kahibaw na ko og kinsa ko. Ginoo, kay bawa po lukin sa ko. Kuya ko na pag-amasilingan di ay. Grabe ha. Sige, marites pa more. Ganahaman ko og karang na marites ko. Di man po ko mangaway og karang na marites ko. Kana may niingon na day. Og daot-daotan ka.
Adyaw gad sila apatuli. Pasaglir na. Kay Ginoo na yung musilot na nila. Oo nang di ko mupatol. Gun sa bayo mo pang istorya diha. Kaya naalagay iban nga ilan ang pang ad ning mga followers sa YouTube. Add to na sila mag jama-jama og istorya. Add to na sila magpalalami og pangdaot. Sige. Tara nga pa rin pang daot. Daghana pa, daghana. Paghimo ko mo og laing istorya. Nga unsa ko kadaotan. Ganahan ko nga. Ug inso kong himo-himoan og istorya. Sa isang buong sa laing tao para mahimo na kong daotan sa laing tao. Ganahan ko nga. Sige, daghana pa. Sumbong pa rin ito sa asa. Ning abot na sa Canada ni Madam Lysol. Dagta pagad din sumbong. Ang sumbungan po. Tuo pa na dyan. Sila na bahala dito. Sila na bahala manabang sa Ginoo. Ako din ako lala pahilabot. Ugon sa panay ipang Martes. Basta ako mag-enjoy ko sa ang kinabuhi. Hindi man po na ako na madaotan.